Okay, mga kaigalaan, tutagag pagtagad si kasamang RV Veloso, live mga kaigalaan sa Cebu Provincial Board of Canvassers. Nga di akaroon di pahigayon may gala sa Provincial Capitol Social Hall. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Yes, kasamang RV, kumusta diha day? Yes, kasama Attorney Rufil, maayong buntag kanato diha o ingon man sa ato mga suking paminaw, maayong buntag. So far kasama Attorney Rufil, ana lang tay duha ka mga lungsod nga gipaabot nga maka fully transmit sa ilahang election returns kasama Attorney Rufil. Apan atong balikan ang unsa ang himong initial nga counting ganihang kadlawon kasama ang Attorney Rufil. Okay, kasama RB, balikon to gamay ha. Duha ka lungsod na lang, unsa nga mga lungsod ni ang wa pa maka-transmit? Ang Santa Fe o pinamungahan kasama Attorney Rufil may atong gipaabot kasama Attorney Rufil kay red pa man ang nakabutang diri nga indicator niya sa Attorney Rufil. Green na ni siya pasabot na transmitted na or naanay hinay-hinay mubutang man ni diri og 100% or pila min siya nga percentage sa Attorney Rufil. So ato ni ma-monitor din hi. So as of now nga napay duha ka lungsod, nga wa pa maka-transmit, dunay result diha ron og unsay resulta na karon diha in the RB? So far kasama Attorney Rufil, indicator ra ato ipakita kasama Attorney Rufil. Inani ang forma. Okay. So, balik paspas kayo. Inani siya kasama Attorney Rufil. So, kung makita nato na diha mo ni ang pinamungahan, red pa siya kasama Attorney Rufil. Okay. So, zero pa. Inani siya. So, magsigira siya og update kasama Attorney Rufil. Sa Santa Fe, okay. So, okay na ang sa Santa Fe. Ang okay na. Pinamungahan lang. Pinamungahan na lang. Pinamungahan na lang kasama Attorney Rufil. At katriling, no? Nice ilan ni ma-scroll sa upper portion aron nga makita pod nato. Pero so far sa ato nakita diri kasama Attorney Rufil, pinamungahan na lang. Okay, so pinamungahan na lang. Naunhan pa pinamungahan Santa Fe nga ang Santa Fe isla man to kasama RB. Ngano man ang pinamungahan nga dugay man niabot na diha? Ang kamagyan kasama Attorney Rufil. Ang Santa Fe isla tuwa na sa Bantayan Island. Nauna pa og transmit. Ang pinamungahan nga dili isla na langan. Yes, kasama Attorney Rufil. Kana mo'y atong ipasusi sa atong matanon unya si Attorney Marshall Sarno kung unsa ang panahon ni anak kasama Attorney Rufil. Sige lang. Atong na istorya si Attorney Francisco Pobe, ang Regional Director sa Comelec Province kasama Comelec Region 7 kasama Attorney Rufil, which ang iyang gipasabot sa ato is muna nga kanang dugay matransmit ang kining mga election returns lumikan kay hinay ang signal or dunay mga kakulian sa mga bukirang bahin sa barangay kasamang Attorney Rufil. So muna. Okay, sige lang no. As of now, atong paaboto na karon pinamungahan na lagi kuwang. Sige lang, atong paaboto na pinamungahan na lagi kuwang kay basin og pareha sa Cebu City kasamang RB nga material siya sa mga board members. Posible lang, no? Yes, kasama Attorney Rufil. Okay, unsa may initial nga nakuha nato na karon? But interesado kong maminaw atong report, babe. Balik ka kuno tong sa liluan. Kay kanang liluan, kuan ni siya kana na ang Bilwick sa mga Frasco. Unya, taga diha gyud si Cristina, taga diha si Duke Frasco, pero wala mo follow sa governor Inday RV. Murag ang mga tao sa liluan mo na ilang gibutaran sa mayor, pero ang ilang governor lahi. Tagay kuno ko sa result na kasamang RV. Kasamang Attorney Rufil, ang sa lungsod sa Liluan, base ni sa ato ang nakuha ganihang kadlawon. Kasama Attorney Rufil, ang kang Cebu gubernatorial candidate, Pam Barik 4, 39,322. 39,322. Samtang kang incumbent Cebu Governor Gwendolyn Garcia, 29,789. 29,789. Murag kasamang Attorney Rufil. Gismil! Hapit 10,000 ang labaw ni Pambari 4 ni Gwen. Considering nga liluan Bilwick nila na sa mga Garcia, Bilwick na ni Cristina. Kasama RB? Yes, kasama Attorney Rufil. Considering Frasco ang citizen na mayor kasama Attorney Rufil, ang mahuna-huna no nga kanang dunay igo nga influence pud kasama Attorney Rufil. With regards
to iyahang relationship with the Frescos and the Garcias. But kana ato pa nang obserbahan pag-ayo kay dayon pa man ni diri ang COMELEC magyud maka-confirm ni ining tanan kasama Attorney Rufil. But kung atong itan-awon lang ang data kasama Attorney Rufil, dako-dako gyud ni siya translation, no? Sa mga botante kasama Attorney Rufil og mahimo siguro nga pangutana sa mga hunahuna sa sitting governor or bisan pa sa kaning mga incumbent kasama Attorney Rufil nga nakamot sa rival ang mas dako nga botos compared sa incumbent nga. Kay mo way kontra ang Fresco daday? Way kontra sa Iloa, no? Based sa ato i-check ato ang face ballot kasama Attorney Rufil na man tay mga face ballots na na-imprinta dali atong susihan kasama Attorney Rufil aron klaro jud atong mahatag sa ato ang sure ball yun kay di wa HP ba ning ato di wa HP IFM dili man ta ng fake news ha kaning ato klaro man basta di wa HP ka sure ball gana mo na nga sige ikuan sa Inday RB nga labi na imong mga estudyante pud sa inyo mingon among ma'am klaro gid mo report na among ma'am nga atong mga reporters sa mahigala do na ni mga record sa niya mga kuan prebuyag ha. So, kinulan niya sure ball ganing report. Sige, susi sa daday, gamay lang day ha. Balikan ka kakalutotol. Kaya interesado ko, liluan ko na. Imagine ka, liluan niya mo na yung nahitabong Gwen. Nakamasid para sa tapat na halalan. Nakatutok sa mainit na balitaan. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Okay, atong balikan mahigala ng mga oras ha. Pinamungahan na lang ang nahabilin. Nawa pa matransmit. Ang Santa Fe mga higala na transmit na. Ang ubang mga lugar sa probinsya na transmit na within this morning mahibaw na. Within this morning doon na i-deklarar mga higala nga gobernador sa Sugbo. Si Governor Gwendolyn Garcia mahatagan ba og presko nga mandato? O ang Sugbo mo hatag og mandato sa bag-o ng gobernador. Balikan na to si kasamang RV Veloso sa dugang report. Yes, kasamang RV. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Yes, kasamang RV. Attorney Phil, balik ka din at ito social work. Nag-asing Attorney Phil, doon na ito Julius kasama ato i-abitan ay sa gamay lang day murag kinay gamay problema sa signal i-check sa kuno kanang tinaw kay names kanang tinaw kayo kay daghay mga tao ron nakatutok sa atong sibianan sa DYHP ug sa IFM o sa atong mga social media platforms tungod sa kathrilling mga higala ining ato karong official na gyud no nga pagkwintada mga higala sa mga election returns. Usa na lang gyud ang habilin, pinamungahan na lang gyud, ha? Kadtong lugar nga nigpagngan si Pambari 4 sa iyang rally. Mao na lay wa matransmit. Atong gipabot-paabot mga higala. Pag-transmit ato kung pwede pa tong huypon sa kahanginan, may huypon para madaling abot sa Kapitolyo. Atong balikan sa samang RB mga higala raw nga totoo. Okay na ang signal, ipaklaro ang signal. Kay dool naman ng Kapitolyo na to. Tingali tungod sa mga buildings, sa mga higalag, to baka sa sood siya. Pero tinaw man tong kanina. Kini nga portion mga kaiganatod ka na to. Sa EXL Makabuhay. Excel in health, excel in life. Sa EXL Makabuhay, dagdag buhay. Hatod usab ka na ito may gala sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Okay, so ato nga balikan nun si kasamang RV Veloso o saan na lagi kuwang pinamungahan na lang gyud.
Sa dili pa Inday Marisa palay kuno kog tawag ni Inday RV day kay ako sa paliputon si Inday Ken kadali sa national nato nga monitoring. Ang messenger. So medyo batik signal ito sa sud sa Capitol mo ay kuan no. Batik signal sa sulod sa Kapitolyo, sige. Atong i-augment siguro itong pulsa pod sa Kapitolyo ron taon. Uman sa Cebu City Social Hall. Base na kinag-back up to si kasamang RV Veloso dito. Unya, mga kaigalaan, atong i-check usa mga kaigalaan na si Inday RV. Okay, atong balikan may galas kasamang RV Veloso sa dugang report. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Yes, kasamang RV. Yes, kasama ato yung field balik din sa Cebu Provincial Social Hall kasama ato yung field. Okay. Okay. Kaya na anong dito sa tapan sa technician with kasama ato yung field mo na nga makakita. Oo. Pero ang imong signal mo nagdunay problema. Karon nagsulti ka wa mabati. Technician. Karon dai, sige dai. Okay. Sige kasama ato refill. Balik ta sa lungsod sa Liloan kasama ato refill ang mayoral candidate si kabatingan na Johnny sa bakod ni siya kasama ato refill. Og ang incumbent mayor, si Mayor Aljo Frasco under sa One Cebu kasama Attorney Rufil. Ang vice mayoral candidate kasama Attorney Rufil, maoy walay kontra. Si Margo Frasco, ang ingagaw ni siya kasama Attorney Rufil. So, doon ay kaatbang si Mayor Aljo Frasco apan di kay ko pa familiar gyud ani sa iya kasama Attorney Rufil, no? Sa kaganing Johnny kabatingan na sa bakod ni siya kasama Attorney Rufil. Nakay score diha o nakay figure diha? Pila nakuha ni Frasco, pila nakuha ni kabatingan? So far kasama Attorney Rufil wala pa na ma-appeal sa ilahang gipakita diri kay ang mayoral ang gubernatorial candidates o ang House of Representatives ang ilang gi-flash kasama Attorney Rufil. So ato lang sadyan ang pangayoon igoong taon-taon kasama ang Attorney Rufil. So far kasama Attorney Rufil 1, 2, 3, 4, 5 adaan ay 5 na nadugang sa ako ang transmitted nga election returns kasama ang Attorney Rufil, ang Dalaget, Talisay City, Balamban, Toledo City ug ang Poro. Arita sugod sa Dalaget kasama Attorney Rufil 24,512. Balik ko na ko, Pambarik 4 24,512. Garcia 15,103. So lubong 15,103. Lubong si Garcia sa Dalaget. Yes, kasama Attorney Rufil. 24,000 kapin. Unya kang Garcia kuan la Talisay, sige Talisay pila. Sa Talisay City kasama Attorney Rufil, Pambarik 4 86,167. 86,167. Okay. Gwen. Garcia 31,976. Garcia 31,976. Askang lubunga din Gwen sa Talisay. Imagine ka 86,000 ang kang Pam, 86,000 kapin, ang kang Gwen 31,000 ra. Yes, kasama Attorney Rufil. Kana siya sa Dakbayan sa Talisay. Sa lungsod sa Balamban kasama Attorney Rufil. Okay, Balamban. Pam Garcia. Pam Garcia. Nasagol lang. Nasagol lang. Pam Garcia. 27,435. Okay. 27,435. Okay. Garcia, 13,848. 13,848. Okay, Arvi. 13,848. Kining Balamban ba gilubong gyapon si Garcia nga kinis Gwen nagbutang og Kapitolyo sa Balamban. Ha? Kaya ang ibalhin ng Kapitolyo sa Balamban, pero taga Balamban gilubong siya. Hindi, Arvi. Ano ang analysis ha?
Yes, kuan kayo no. kasama Attorney Rufil. Lahi kayo no nga siyempre taga Balamban malipay ba ka sila or wa sila malipay? Nining kalakihan nga gibungkag tong bukid dito gibutang nga Kapitolyo ni Gwen. Sige na, kasama Attorney Rufil, no, dili patak ibaw yun sa perspective sa voters. But ato ng matanaw, maobserbahan na nato, kung ato na ning makitaan kasama Attorney Rufil by district yun. Yeah, okay. Mura pag-ingon nga, ang liluan ba, murag, sa tanang lungsod, ang liluan, makayo ha? Liluan, makaanag yun ka kay, taga-diha, god si Pasko, taga-diha, god si Christina, iyang anak. Unya, napildi sa liluan. Kining Balamban, makayo ka, ha? Balamban, iya baka ibalhin ang Kapitolyo dito. Niya napildi siya. Ang Talisay, makaingog ha? Kadako kog biya sa Talisay, 86,000 kapin. Unya ang Kangguin, 31,000 ra. Adoy. Yes, kasama Attorney Rufil. Ako padayon nun, ari pa sa laing component city, Toledo City kasama Attorney Rufil. Toledo. 59,204, Mari 4. Pil to? 59,204. Okay. 59204. Okay. Garcia, 39,928. Pila? 39,928. So, 20,000 gihapon. 928. Almost 20,000 gihapon. Yes, kasamang Attorney Rufil. Ang biya. Biya. Sa lungsod Yeah, sa considering Toro. analyze to ha, considering ka ng Toledo, 3rd district na. Kang PJ na nga, kwan. District. Yes, kasamang Attorney Rufil. Unya, kasagaran sa mga mayors, no, diha sa 3rd district, naapod sa One Cebu, ang dominating party. Karong mga higayon na kasamang Attorney Rufil. Nya kanang 3rd district, diha po ni Sibog, si board member, kisa ng board member gani, nga ni Atras? Burgonya. Burgonya. Yes, kasamang Attorney Rufil. Atras Burgonya. Okay, atong padayonon kasama Attorney Rufil sa sige. lungsod sa Poro. Bari 4, 6,706, 6,706. Okay. Garcia, 9,607. Okay, daog siya sa 9,607. Daog siya sa Puro pero dili kay dako. Kamutis, no? Yes, kasama Attorney Rufil. Although labunon man yun ni ang isla sa Camotes kasama Attorney Rufil. Naanatay nadugang sa diri kasama Attorney Rufil sa Dakbayan sa Karkar o sa Dakbayan sa Danau. Agoy. Atay nahimong assistant diri kasama Attorney Rufil. Sige. Mo iting suwat na to kay nag-report man ta. Oo. Sige. Pero i-augment na to dito uban po sa nato sa kwan human sa City Hall. Palihog ko no ko kwan ko no lay ma-augment dito sa Capitol. Kay kinahanglan ni og reinforcement si RB dito. Ananas Jane. Sige. Kay basi mga bot na ron ang mga kwan uban pa mga kandidato. Full force taron sa Capitol human naman ang City Hall sa Ciudad Subo Arentas Capitolio atong tutukan ni pagmaayo mga higala. Okay, hindi RB so unsay sunod ha? Ang Dakbayan sa Karkar kasama Attorney Rufil. Usami sa ato ang paabot aron na makompleto ang 1st district kasama Attorney Rufil. Okay. Karkar City kay usaman siya sa dako sad kasama Attorney Rufil no considering nga syudad. Syudad ko na. Karkar City 57,114. 57,100? 14, bali 4 na. Pam. Gwen, pila? 14,597. Adios. Kadako ag diferensya. 14,597 kasama Attorney Rufil. Karkar City na siya. Harita sa Danau. Atong hinumduman nga ang Danau City is a different nga bailiwick. Kasamang Attorney Rufil. Bari 4, 51,216. 51,216. Garcia, 24,103. Okay. Garcia, 24,103. Lubong gyapon RB. Pero ang kalubong ni Garcia sa Danau, mas lubong sa Karkar. Kaya ang kasama Attorney Rufil. O kato analisaron ba? Ang Karkar si Balsinas versus Apura. Pulos man Gwen. Yes, kasama Attorney Rufil. Why nagdani Pam di Karkar? Ang mga tao gyud may nibutar. Ang sa Danau manggod, expected ang Danau nga makalamang si Pam kay gidasa sa mga Durano.
Tinuod na sa Attorney Phil. And considering also ang influence sa mga Duterte and Duranos ngadto kang PAM in time sa siguro pag campaign period kasamang Attorney Phil. Ato ni sa gula gamay analysis ha. Kay expected na to ang Danao nga mo deliver gid ang Danao for PAM because si PAM gidas mga Durano. But ang karkar nagbangga ang mga mayor diha in the RB nga wa gyoy kang PAM ana. So, direktas mga tao. Asa ni Mandawi ba? Jonky Uwano o si Jonas Cortez. Pulos sila Gwen. Nagbangga sila duha, pulos Gwen. Way nagdani Pam. Pero latan po gihapon. Si Gwen sa Mandawi. Amo na itong tanaw na. Anasyaron itong mayos. Nakamasid para sa tapat na halalan. Nakatutok sa mainit na balitaan. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Okay, atong balikan may galay mga oras ha. Si kasamang RV Veloso sa dugang report live and direct mahigala sa Cebu Provincial Capitol Social Hall. Alang na mahigala sa Provincial Board of Canvassers. Atong kumustahon ni mga oras sa mahigala. Pinamungahan na lang yun. Mo'y nahabilin nga wa pa makatransmit. Atong kumustahon ni mga oras sa mga kaigalaan og naunsa na kaha. Yes, kasama ang Inday RV. Kumusta na day? Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Yes, kasama RV. Yes, kasama Attorney Phil, balik din sa Capitol Social Hall sa canvassing area kasama Attorney Phil. Ubay-ubay na atong nakita diri nga mga tao kasama Attorney Phil nga nag-atang sa resulta sa gubernatorial race o vice nabali mo kamera day kasama Attorney Phil. Nabali mo kamera. Ato lagi pakita kasama Attorney Phil ang himtang dinhi. Sige, balik ko pakita be kay nabali gani nang tuwad ba, tuwad. Okay. Basino niya nga matakdan ta ini pagkasigbin. So mo ani siya kasama Attorney Phil, ubay-ubay na ang hapit na ako. Daghan ang naabot na nga mga sakop sa media, ang legal team na mga supporters na kasama Attorney Phil din sa atubangan, di man ta kaduol dito sa atubangan kasama Attorney Phil. Nana diha ang kanang mga supporters pod sa side ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na asab ang mga watchers ni gubernatorial candidate Pamela Bariccuatro kasama Attorney Phil. Asa mga legal counsel sa pikas ug pikas nga habig na atanan. Yes, kasama Attorney Phil ko kompleto man kasama Attorney Phil kay dili man sad mo balik mo resume. Ani resume ay kasama Attorney Phil formally gi-resume ni Attorney Marshall Sarno 9:24. Ato man nang gibantayan ang oras kasama Attorney Phil. So mo tay gi-announce ganiha. Mo na ang giubay-ubay na og able kasama Attorney Phil. So naay mga napuno kasama Attorney Phil ato man tong nahisgutan ganiha ang sa Danao City, sa Santa Fe kasama Attorney Phil 8,154 sa kang Bariccuatro, while Garcia 8,655 in favor of Garcia. Gamay ra kay biya ha? Gamay ra biya pareha sa 8,000. Balik ko 8,154 ang kang Bariccuatro, ang kang Gwin 8,600 pila to? 655, 8655. Gamay ra kay biya no? Gamay ra kay biya sila sa Santa Fe. Yes, kasama Attorney Phil. So far, naigipakita diri nga data ang COMELEC canvas report kasama Attorney Phil. Naanata sa 84%. Pam Bariccuatro naka-garner na initially unofficial kasama Attorney Phil 1,088,765 votes. So far, under na siya sa 84%. 1 million, balik-balik ba 1 million? 1,088,765 votes kasama Attorney Phil. Okay, 1,088,765 votes. Ako lang gibalik. Okay, Gwen. Cebu Governor Gwendolyn Garcia 744,261 kasamang Attorney Phil. Okay, as of this time 84% na ang naihap. Yes, kasama Attorney Phil. Akong balikon 744,261. Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Bariccuatro 1,088,765 kasama Attorney Phil.
So far, kasama Attorney Rufil, mauna ang latest gikan dinhi ato pag yung paabot ang pinamungahan yun kasama Attorney Rufil. Atong pangutanon unya ang taon-taon unsay nakalangay niini considering although ang pinamungahan is di man kaayo siya ingon nga bukid yun kasama Attorney Rufil. Gani daghana og developments din sa pinamungahan under sa supervision sa ato ang mayors and other mga local officials kasama Attorney Rufil o bisan pa man sa Congress, no? Nga naay mga gi-develop po diha kasama Attorney Rufil. So di kita kaingon nga bukid na gyud kaayo ang pinamungahan. Gani sila kasama Raymark dito man. Yeah, kasama Attorney Rufil. So kanang pinamungahan may kuwang no wa pa ako check si Raymark be kay dito mas Raymark dito. Kay maghuwat kas Kapitolyo dugay man kay niabot ang kwan, yun sa magka-transmita na sangit siguro dahil gikan sa pinamungahan basig na sangit sa Aluginsan. So nasa day ato i-acknowledge ka sa Attorney Rufil na ano koy salamat kaayo ka sa Attorney Rufil na ano koy kauban diri. Ano na? Oh, kasamang Jane. Kasamang Jane Gallardo. Okay. Yeah, nasa day ito usa ka kauban diri ang technician si Sir Francis. Wagi ka abag-abag na to sa gabi ya atod ganyan kadlaw ni hatag taon sila og table po diri kasama Attorney Rufil og naka-plaster gyud ta. Maayo. Daghang kayong salamat. Oo. So mo na siya kasama Attorney Rufil. Ang atong usa sa makonsiderar kasama Attorney Rufil gawas sa mga bailiwick and kana bang mga mayor kasama Attorney Rufil nga under gyud sa One Cebu. Ang unahon na to ang first district kasama Attorney Rufil consisting of Carcar City, Naga City, Talisay City, Minglanilla, San Fernando o Sibunga kasama Attorney Masid para sa tapat na halalan, nakatutok sa mainit na balitaan. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Yes, kasama RB. Yes, kasama Attorney Rufil, balik din sa Capitol Social Hall. Atong ipaabot kasama Attorney Rufil si Cebu gubernatorial candidate Pambari 4. Nagpaabot na diri ang iyahang mga staff, iyahang mga watchers kasama Attorney Rufil aron sa iyahang pagsulod diri kasama Attorney Rufil. Although gipahibaw ni Attorney Marshall Sarno ang election supervisor sa Comelec province nga usa na lang yun. Ang pinamungahan na lang ang gipaabot kasama Attorney Rufil aron formally ma-introduce na ang mudaog or gidaog karong adlaw alang sa gubernatorial race dinhi sa probinsya sa Subo kasama ang Attorney Rufil. Unsa man gyud kuno nalanganan kasamang RB? Unsa nalanganan sa pinamungahan? Why explanation? Wala pay explanation kasama Attorney Rufil kay di pa gyud nato maduol ang Board of Canvassers diri magud sa tubangan kasama ang Attorney Rufil paduol ta diri nga area kasama Attorney Rufil at pakita tanong gud ato sige ikon ka na natuwad sila kasama Attorney Rufil di na sama na namakpak oo ni ana namakpak na kasama Attorney Rufil mapapakabaw ko kayo ano namakpak naman na adjust lang ikon ko nga ano namakpak na be adjust lang. So, balhum ni kasama Attorney Rufil, pakakajot sir ha. Sige. Balhum ni kasama Attorney Rufil, so direction yun sa entrance. Okay. Sa Capitol. Jane! Sige. Ani ang sitwasyon kasama Attorney Rufil pa naman. Okay. Lang. Sir, backdoor? Ansa man na? Okay. So, kini mga orasa, yes, kasama Attorney Rufil, ana sa Capitol, si Cebu gubernatorial candidate Pambari 4 kasama Attorney Rufil. Na-spam, niabot na diha sa Kapitolyo. Ama oday namakpak. Dako naman kog biya gud mahigala. Sorry. Okay, formally nakasulod na sa canvassing area si
gubernatorial candidate, balhin ko kasama Atty. Rufil. Sige lang ha. Aron na makita din. Nagyod, isa ka nagyos Kapitulyo, si Pam. Okay. Kaywa naman, pinamungahan naman lay kuwang, Arby. So, pinamungahan naman lay kuwang, murag imaterial ng ubang mga kuwan ani. Okay, so nakapwesto na. Atubangan nga bahin si Cebu gubernatorial candidate Pamela Baricuatro kasama Atty. Rufil. Nakasulod siya 10:04. Diri sa social media kasamang Atty. Rufil. Nagsulog siya og all black para sa katong mga listeners na to. All black ang iyahang upper kasama Atty. Rufil na ay murag chaliko. Murag Filipiniana. Oo. Modern Filipiniana. Modern Filipiniana type ka sa mga Atty. Rufil. Hindi siya og kanang balik-batik na type sa sinina ka sa mga Atty. Rufil. Oo. Nitapad siya sa iyahang mga paralegal ka sa mga Atty. Rufil na sukad pa ni gabi hangtod sa ganiha. Kadlaw, hindi sila mamauli. Ang gipawatan ng ganiha, nagbanos-banos lagi po na ni sila. Oo. Mura man og kuan ng Kapitulyo. Pwede na. So unsay aura, unsay environment di RV, unsay ma-feel nimo da? Murag magkapanimbaot sa balahibo kasama ang RV? Yes, kasama Atty. Rufil for so long familiar faces ang ato ang makita dinhi kasama Atty. Rufil. Familiar faces. Karon nga higayon kasama Atty. Rufil, bagong naong atong makita dinhi sa Cebu Provincial Capital kasama Atty. Rufil. Very light, although makita na to nga ang environment, wa pa magud kakita pod sa mga provincial capital employees. So dili pa ko ka ingon sa kinatibuk-an gyud kasama Atty. Rufil nga. Ang mga board members, wa pa mga bot diha? Walay board member na nakita na ko diri kasama Atty. Rufil. Kadali ha. Okay, so closer look kasama Atty. Rufil on it. Okay, so episode na kita diri kasama Atty. Rufil. Ako lang siya kuhaan og picture kay para na apod siya. So so formally nakalingkod siya kasama Atty. Rufil. Ang pinamungahan na lang ato ang gihuwat formally ipahibaw ni Attorney Marshall Sarno para kumpleto mahibawan na po on formally ma-announce po ang mananaog kasama Atty. Rufil. Atong paaboton ng pag-announce ron sa Comelec? Atong paaboton kasama Atty. Rufil kay base ganiha sa ato ang data 84% to excluded pa adto ang pinamungahan kasama Atty. Rufil ni gubernatorial candidate Pam Baricuatro with 1,088,765 votes kasama Atty. Rufil. Cebu Governor Gwendolyn Garcia, the incumbent governor, 744,261 kasamang Atty. Rufil. Murag maimaterial na bisag ipuno tong pinamungahan, gamay ra magbiya sa pinamungahan kasamang RB sa report ni kasamang Remark, gamay ra magbiya sumura og dili na sa material kayo kasamang RB kung mauhon ni. Yes, kasama Atty. Rufil. Atong tan-awon unya, kung pila gyud ang voting precincts niining pinamungahan o pila pod ang voters nila sa mga area kasama Atty. Rufil arang atong bana-bana sa lang ato ang analysis. Oo. Unya. Kay gamay naman ang gabi ipagbiya ni Remark 14,000 labaw si Pam og 1,000 ra kapin. Unya karon latest nakabawi si Gob Gwen pero 2,000 ra pod. So dili kay sa kwan mahimo sa material kay nalubong man sa ubang mga lugar sa Danao, sa Karkar, ultimang pagkalubong nga. Yes, kasama Atty. Rufil. So muna kasama Atty. Rufil atong lantawon kung unsa or asa nga bahin sa data or sa statistics nato matan-aw asa siya lubong unsang barangaya kay makita man gyud na kasama Atty. Rufil. Initially with the Comelec kasama Atty. Rufil, although about even if kanang naamay mga nagkalailaing bailiwick kasama Atty. Rufil, pero ato mo obserbahan kasama Atty. Rufil with this trend
nga naay mga bag-ong faces sa ato ang pangagamhanan karon kasama Attorney Rufil. Mas nakatimbang-timbang na ang mga tao or taas-taas na nga higayon ang ilahang paghuna-huna kasama Attorney Rufil, considering na naapod mga nahitabo, no, events from the Duterte, naabot siya sa dahig, and then ang ilahang mga kadismaya sa mga promises kasama Attorney Rufil. So daghan ng mga parts, aspect kasama Attorney Rufil nga atong i-considerar with the Cebuanos nga nagpili og mga bag-ong naong alang sa ato ang pangagamhanan kasama Attorney Rufil. And hoping nga kani mga bag-ong naong kasama Attorney Rufil makahatag gid sila og good food nga governance sa ato ang mga Cebuanon nga naghatag sa ilahang pagsalig og kumpiyansa ngadto kanila kasama Attorney Rufil. Kanang sa CR daan RB, ang CR nga wanay bayad kay libre ng wiwi ug pupo ni sa advance pa bali 4 sa atong programa ato na ginang ipatuman RB, ha? Kay ato man sang suktan ana uli sa mutuman. Ang duolon sa mga Attorney Rufil. Sige unya na to taon. Kuan na sa kana. Sige. Murag na daot atong signal day. Want to have a approachable and simple governance. And of course, dili na ko kalimutan ang akong saan regarding sa healthcare. Yeah, expect to have a press con maybe within the week. And we will form the transition team in a week's time. You know, so yeah. Kumusta po yung pakiramdam po natin? Pakiramdam. You know, you cannot imagine how happy I am. You know? And how grateful I am sa mandato nga gihatag sa probinsya sa Cebu. This is unprecedented. This is unexpected, considering that there was no vote buying on my part. You know, I can truly say that this is a campaign for me from start to finish. Considering that you are fighting against a governor na kanang dugay na po ba sa pagserbisyo, are you expecting makadaog sa mga? Fighting? I'm a lover, not a fighter. You know, it's such a strong word, no? I was just doing the best I can for the people, and of course, with help from the Duterte family, you know. So I was just doing the best I can, and the goal was to get the message across na kinahanglan taga kausaban og so winning really sa bonus. Ang gabi or naatay post Di mabati. Mga major changes po once na to your first command. Yes. Good after again up an hour, but we don't need to change something that's working. Like, unsa man? Pa na di mabati mahigala murag na daot to signal. Ma'am, ready ka nga makiga alliance pohon with the provincial board members and even the mayors kasi pili din po tali na do sa Maricuato. Of course, because the goal really is saan ito pag-usab, paglambo, pag-unite sa probinsya sa Subagulo. But whatever it takes, I am prepared to humble myself para lang yun na maayos din nato. Usab din nato ang administration. Ma'am, you have raised your concerns regarding the tourism, kung giunsa ang pag-manage no sa
will you still have leave sorry sa Subo? I said in these interviews, kung namagaling magsuri-suri, it should be mobile clinics and food trucks and mobile kitchens. But definitely it won't be me. I will probably go around but quietly, without. Pero kumpara ko, nag-expect ka mga ang bigas kang food, hindi mo daw ganang siya. I'm sure, yeah. Well, I hope they will, but that's why I said, it's a time for healing, no? I am prepared to do that for the province. Para sa mga Subuan who need to heal, but I'm pretty sure there will be, cases hurled against me, because of what you've seen during the campaign, how nasty it was to me. But they did to me. It was quite nasty, But we are stay humble and stay focused sa goal. Tapos na malambo yun ang mga sa may questions? Okay na ako. Okay, thank you. Later na lang ang Hindi mo ang pasigar mo sa mo iikli. Yeah, no. You mean Pasigarbo or? Sa solo mo. Pasigarbo. No, we look into other alternatives, not less costly and less physically taxing or logistically, probable nga options sa itong Pasigarbo. Nakaihulit na lang yung programa? We will looking into that now, but as far as I'm concerned, there should only be one Sinulog, that kind of facility. Yeah, we will look into other alternatives as we go along. Pero sa Victory Party ba? I think people are celebrating already. Yeah, thank you kaayo sa inyong suporta o ang suporta sa tibuok probinsya sa Subo. This is so overwhelming for me. I'm so humbled sa gihatag nga mandato kanako. O daghan salamat ninyo. So, ka mag-expect man na ikaw may mahimong gobernador? Honestly, I was hoping. But, thinking, if you look at it, we're up against somebody, who has been there. I'm up against a political dynasty, so, I was just being hopeful and just doing my work as my part. Gawin na yung nag-gusto natin sa dating Pangulong Rodrigo. Yeah. Iba po yung administration ngayon. Kumusta po yung, what can we expect with the working relationship with the national government, especially with the administration? The job of a governor is to promote the general welfare of the province. I would want to stay focused on that. If it's just go out of politics now, regardless of politics, I'll just do the best I can for the province. For now. Ma'am, I would just like to raise also, considering incumbent Governor Rendon Garcia, naman siya iyang mga tao din ang mga tao din ma'am, imo bang sa plano din mo sa ilaha? Nabay mga Elisa? Yeah, we will go into transition team. Of course, those around me, the inner circle should be, of course, my people, but now na ng pagkalantawan, as I've said, we don't need to change something that works. So if there are people who are doing their job very well, not necessary to change them. Thank you, Kai. Thank you. Congratulations. So I'm back, I'm back in Capital. My mother was security. Sige, so kasama Atty. Rufil, initially ang nakuha gikan ni Cebu gubernatorial candidate. Nabalik ka day. Pamela. Ikuha mo kamera kay nabalik ka na. Kana. Sige. Sige. Kani. Okay na? Sige balik sa kali. Kana. Okay na. Bisa ka dyan. Ay. Nagpaparecord lang sa ako. Kaya basi na atong manis. Ay, so, boto siya kasama Atty. Rufil. Ako lang balikan ang mga napangutana sa iha kasama Atty. Rufil. If dili audible po sa ato ang mga listeners kasama Atty. Rufil, napaman ang mga media kasama Atty. Rufil. Iyan di pahibaw nga nalipay siya
At first, no, nalipay siya sa kalambuan, ang nahimong na-translate gyud sa iyahang kadaugan ang botos sa mga subuanon kasama Attorney Phil ay iyahang kahago sa pagsuroy sa kabukiran o sa mga kalungsuran kasama Attorney Phil. Sa iyahang una, usa sa iyahang unang buhaton kasama Attorney Phil, maghimo siya og transition team. Nadili kasama Boyke kasama Attorney Phil. Kana kay full force na. Gikan sa City Hall ni abot-abot na niya. Nakalagutan ka sa Attorney Phil. Usa sa mga unang buhaton ni Cebu gubernatorial candidate, ato lang ipahibaw ka sa Maternal, Cebu gubernatorial candidate pa ang term nga atong gamiton since wala pa may formal proclamation from the COMELEC. After proclaim na ron na to siya tawagon nga governor. Okay. Sa Maternal. So, magka-kumpleto na si Marcel Sarno na diha. Yes, kasama Attorney Phil na siya wala na tumaninaw diri kasama Attorney Phil kay hapit naman ang pag-close food good diri kasama Attorney Phil. So ibang taon-taon kasama Attorney Phil makahatag na gyud ta sa official the results and hopefully maka-proclaim na sa mananaog kasama Attorney Phil. So akong balikan usa sa mga priority ni gubernatorial candidate Pambari 4 ang paghimo og kanang team niya kasama Attorney Phil na mooy mo abang kaniya sa pag ingon niya, walay dapat ilisan kung dili angay ilisan kasama Attorney Phil, iya pang i-assess. Ilabi na concerning no kaning mga capital workers kasama Attorney Phil na siguro na pag sila gibati kasama Attorney Phil wala basig mailisan naman ang incumbent, so possible kambisan na ilisan sa mi kay na may inanang terms no sa government kasama Attorney Phil. So isa na sa considerar ni gubernatorial candidate Pambari 4 nga kung dili angay ilisan ipaubos sa assessment kasama Attorney Phil aron matan-aw niya but most likely kana mga department heads RV most likely mailisan gini mga department heads depende na kay trust and confidence maguna. So maybe ang mga tao sa ubos pwede nga kuan kung narbaho lang but kana mga department heads mo kuan gyud kag imong kaugalingon nga alter ego. Yes, kasama Attorney Phil. Mo gina trust and confidence ana man gina sugod sa winning candidate kasama Attorney Phil. Sige gina ang mopili kasama Attorney Phil. And also we asked kasama Attorney Phil regarding sa nahitabo ganihang kadlaw no nga nakita gyud niya ang trend ni ubos from 1 million to 800 kapin kasama Attorney Phil nitibugsok. So ato siya ipakita unsa may imong gibati kay usa siya sa ni-post kasama Attorney Phil na uy inanina ayo mo pag pangatol mga subuanon sa pagmata mo magbantay nga ana ang sa Attorney Phil. So ingon siya nga murag nakubaan siya kasama Attorney Phil. Initially no mo man na ang ma-feel labi na nga kanang init jud kaayo ka sa Attorney Phil. Even kung imo lang din feel kung naa ka diri ka sa Attorney Phil, feeling mo nga kanang although naaman jud ang mga tao na supporters niya but kadtong yung supporters niya more dito yung support sa iya ka sa Attorney Phil but others marang di pa kay nato makita ang so ang atmosphere diha ang aura diha sa lugar in the RB murag tensionado ang paminaw nimo diha ron. Yes, kasama Attorney Phil. No, sa ako alang pod ni personally sa Attorney Phil kung what I feel kay makakuan sa uban kung sa ilang na feel pod but wala ang nahitabo diri ka sa Attorney Phil gani kung ato matanaw sa kaning leaderboards nato ka sa Attorney Phil kung mo-pop up gani og higher vote no nga transmitted si gubernatorial candidate Pambari 4 ka sa Attorney Phil musyagit ang mga tao di ta kabaw if sa kasgikan man sa kasagbuyo or kalipay ba niya sa mga Attorney Phil kay wala no out of pila ka years sa mga Attorney Phil inana nga kanang dako kaayo og pahak nga nahatag no sa incumbent kasama Attorney Phil siguro ni sulti na gyud ang mga tao kasamang Attorney Phil pinaagi sa ilang boto kasama Attorney Phil. Lahi gyud ron Alvin kung mabantayan nimo kasama RV. Grabe gyud no ang mga tao og maunay mo ilag yung gigamit ang ilang pagkaharing lungsod kagahapong adlaw kasamang RB kay kana si Pam Barikat sa atong paniid lang nagkuwang ganin na iyang tarpulin pero ang kontra kuan gyud kayo ba nya do na pay mga report sa vote buying nana no grabe ang kuan ba wa say mayor bisag usa inana ang sitwasyon but karon lahi gyud ang dagan murag something gyud nya historical kayo kining panghitabo karon Sugbo kasama RB.
Very Yes, historic kasama incident, no? Yes, kasama Attorney Rufil. Very historical yun. For many years, for many years, we have seen familiar faces dinhi sa ato ang pangaganghanan kasama Attorney Rufil. But karon nga gayon, gihatagan sa katilingban or sa mga sugbuanon o kagayonan ang mga bagong mga naw nga mulingkod o muduma sa ato ang pangaganghanan kasama Attorney Rufil. Ang ato lang panginaot nga ang mga agisaad pod kasama Attorney Rufil ma-translate po dito sa mga katawhan. Ang mga katawhan ko sa mga refill, wala lang namin sa mga politiko, apan kanato sad, no, nga magsisidya, aron nga makapili gyud sila sa insaktong mga kandidato nga angay pilion o palingkuron sa pangagamhanan kasama ang attorney refill. Ikatulo kasama attorney refill, ato lang balikan, atong gipangutana, kay na-mention maguni siya regarding sa tourism nga mga activities, man to iyang usa sa murag bati para sa iyahang magsige na lang og suroy or kanang garbo sa Subo, dili lang sa mention kasi sa Butterfield, but that's the name man good, so ma-mention din na to, but muna siya kasama Butterfield, ingon niya nga kanang tan-awon niya, i-assess niya pagbalik, but ingon siya nga the only festival nga kinahanglan nga i-celebrate din sa Cebu is the Silulog Festival. And if pagsuri-suri sa Subo man gani kasama attorney refill, mas maayo na ang pagsuri kasama attorney refill dunay kaning maayong tuyo. Iyang mention ganiha the mobile clinics, health good kasama attorney refill, and also the hospitals. Iyang mention kasama attorney refill, which is mao ang iyahang usa sa mga gisaad kasama attorney refill na usa sa dugay na nga gipangandoy sa mga Subuanon with regards sa situation sa ato ang mga hospitals, ato ang district hospitals and provincial hospitals kasama attorney refill. Muna kasama attorney refill, ato din gipaabot din sa canvassing area ang wahid ang pinamungahan na lang din kasama attorney refill, ato ginapangutanon si attorney Marshall Sarno regarding sa delays na nahitabo din nahitabo sa pag-transmit kasama attorney refill sa election returns, o aron nga mapahibaw pod gyud nato ato man gyud ning ipahibaw tanan ato ang mga listeners kasama attorney refill naamantay data kasama attorney refill nga gikuptan gani gahininang kadlawon dugay kay ko nakatuga sa attorney refill kay nagsikog pinta nganong niubos akong gibalik og lantaw ang ako ang kanang mao dito gigamitan nimo kuan RB, gigamitan nimo calculator. Kadang ako yung gamitan ko sa attorney refill, dugay jud ko katong ganihang kadlaw kanya na ko nga kanang among way changes sa mga attorney refill, so ni anak ko kung mukunwod gani ang kaning kuan ang transmitted nga or iba ta mo increase ang transmitted nga mga LGUs, no, nga election return sa mga LGUs sa attorney refill from 42 manggod initially. Ako jud to gipicturean from 42. After sa pag-announce ng 42 recess dinhi sa canvassing area mo to nga agipabaw nga mo resud karong ganihang alas 9 mo to siya kasama attorney refill nga after adto kay ni-change mo sa 45 gid ko asa man ang tulo ka mga LGUs ani, so nagsige jud ko kwenta asa man ko na okay mo ni untol man RB asa na ko nakaligaman. Mo sa feel ko nga asa man 42 man to ang initial, ang tulo ka LGUs wala man to gipakita sa amo dili ni kuan wala man tay gidakigan sa attorney refill, but we want, no, sa ato ang mga listeners o sa atong audience nga mahatag ang insakto nga tabulation kasama attorney refill kay dugay na sa pangandoy gyud sa mga Subuanon o sa mga Pilipino sa attorney refill nga fair and honest ang atong election. So as much as possible kita as isip reporter kasama attorney refill sa atong kaubanan diri si DJ Boyki, si kasamang Jane, si Idol Kitty na makita na to diri ganiha kasama attorney refill, and even sa imo kasama attorney refill og sa atong mga kaubanan as a whole nga wala gyud nagpukpaw gyud kasama attorney refill gikan sa pagsugod hangtod na lang kadlawon unya wa pay tarungtong aron lang nga ma-deliver ang insakto nga balita, insakto nga figures, bisan dukag-dukag gamit sa attorney refill ibalik gyud og review kay basig ang isa ka boto sa usa ka Subuanon mao lang gyud makapaligas kasama attorney refill or mo'y makapapildi, mo'y makapaligas unya di ta gusto nga tungod lang ana, no, mahimong unfair para sa mga Subuanon kasama attorney refill. So from the very start kasama attorney refill, we have been very fair and
kuan kanang confident nga na deliver gid pud nato kung unsa ang insakto nga mga impormasyon ngadto sa atong mga audience kasama Attorney Rufil, and also the education sa ato ang mga voters from the very start sa duwa pa nagsugod ang election and campaign period kasama Attorney Rufil. Ato gid nang gikampanya sad sa ato ang stasyon ug bisan pa man kanato nga maglakaw-lakaw diha kasama Attorney Rufil, makita nga adunay kinahanglan tagaan gid atong dignidad ang every vote nga ato ang i-cast kasama Attorney Rufil. So, muna ang kahintang nato diri sa Cebu Provincial Capital kasama Attorney Rufil sa canvassing area. Muhatag ta og dugang updates mo pahibaw ta diha sa newsroom kasama Attorney Rufil. So far mo ni ang ato ang makita daman diri ang board of canvassers nagduol na kita diri kasama Attorney Rufil. Pero mo ni siya diri man nato makita ang kining result kasama Attorney Rufil. Ang makita mo pop up niya na diha kung mo green na ganito ang kadtong circle na sa left side sa kanang part sa kanang papel sa document kasama Attorney Rufil pasabot nga fully transmitted na ang tanan nga election returns from 44 municipalities and 6 component cities sa lalawigan sa Sugbo kasama Attorney Rufil. So muhatag ta og dugang nga update kay murag nikapitan luya kasi wiki nasa luya sa camera kasama Attorney Rufil ito naggupot sa ko ang camera kasama Attorney Rufil ya ganiha pag gini siyang kadlawon ya ganiha buntag dito pag gini sa Cebu City karon itabot sa diri sa Cebu Provincial Capital aron paghatag sa gid ay kun mas wiki hyper na kay naka kun man nakakape man sa EXL Coffee Mix 70 ni sakto gid na nakasama Attorney Rufil. Kanang ato lang po imnon ang kanang kuan kanang Vita Coffee Mix. Wala siya kasama Attorney Rufil. So atong ipakita yun kasama Attorney Rufil ang tanan nga mahitabo sa election, tanan nga nahitabo sa election aron nga may mga fair pod sa pikas o pikas kasama Attorney Rufil. Aron nga so pinamungahan na lang gyud ipaabot ron. Yes, kasama Attorney Rufil. Muna na atong gipaabot ug bolihok na ni ang ato ang LED screen kasama Attorney Rufil. Muna pagpamatuod ug mo paano to siya mo police green na ang circle kasama Attorney Rufil. Ano na siya? Okay na. Kanang maka-announce na niya na ang Board of Canvassers kasama Attorney Rufil. Ang diri si Sir Dr. Pauline Senan kasama Attorney Rufil from DepEd. Naatay representatives wala duha naman lang sila na diri kasama Attorney Rufil, but ganihan na diri ang sa side sa umalek kasama ang Attorney Rufil. So diri na human na ang media pud og interview kasama Attorney Rufil. Mahatag lagi ta og sige day ako standby ha balikan ta karon tong taon.